Ay, kini, naitindahan. Pangambas ko direk mga mangutangay kay nagini ka apas bayad ni. Naapo ni sila ikabayad kay kung mahalinan sila kanang ginahan siya. Ibayad man gihapon nagbalik sa ko akong pautangon ako sila. Akong atuon dito be. Kisa ko labi. Kisa mo na lang. Gado lagi ka nagnaong lagi. Murag tulisan lagi nagnaong. Imo ka pug naong ana labi. Imong halin ha, isip din na. Basig ko ano na. Gani na naman dire. Nada. Sa kituyo ani ay. Lab, muro mag-intil og naong lab. Tilog. Naong. Anong siya to? Dili oy kanang intil ba? Kusog gyud mag-inter-inter. Delikado ka na yung anak laba. Gani no. Wala to na to. Sige kung sa'yo ikaw na ipangutana na alerto kita. Gani no. Ay, Madam, sir, mayang adlaw. Naon to ko'y tuyo ninyo sir ba? Dam. Sir, unsa di salaan niya kung bana sir? Nuang man mo sir. Dili bi ako adoy-adoy sir. Kaya biskag payat ko sir. Dili bi ako musulod na ng mga butanga sir. Ay, boss Dam, relax lang mo. Nagapautang kong kwarta Dam ba? Sa Linding Corporation man ni Dam. Ay, kulbaan ako sigtukhangon ko. Ay, lab. Linding daw lab. Saan na sir? Dam, sir, Linding ba? Nagapautang may kwarta. Iduol ko dire kay naman mo tindahan. Siyempre kabalo man ko nga namo ikaapas og bayad ani. Ana kanindot aning among Linding, ma'am sir. Kay gagmay ra kay interest, pwede niyo bayaran kada semana or binulan ba? Muna among mga offer karon. Ay ako sir, dili gyud ko tig-utang. Pero kaya akong partner, pala utang kanit ha, mura kong naong ani oh. Dili manggod. Ay wala man ay problema nga madam sir. Kay kini among programa, kalisod mo, sulbaron ko. Aw, abi na oh, kalisod mo, tiwasan mo. Wala ka na, wait di kurta no. Yung buti mo, ikaw may kuwan. Sige na, good. Ikaw may ilaw ng tahanan, dapat ikaw mukuan mo decide kung unsa imong gusto. Ikaw man po'y haligi ng tahanan, so ikaw man po'y mag-decide ana. Eh, ikaw bahala ka dili mo ko pala utang, ikaw may pala utang. Tabangi ko bayad. Mo magyapon kung mubalibad ko nga dili ka mangutang, magyaw-yaw. Dili gyapon ko nimo padulgon ini kagabi. Sige na, good lang. Ay, ikaw gani bahala. No, ako may kuan nimo. Ay, sir, pwede ko answer ka ng... Answer ka ni? Tinki. 10K lang, sir. Ma'am, sir, pilmira pa man yun ng pangutang. Nya naman mo'y tindahan, no? Ang minimum na to sa atong releasing sa pagpangutang, 5K lang sa. 5K, okay naman po ng 5K. Dako na po ka ng 5K, ay. Sige na, good luck kay... Oo, para makapalit na po kung tarong nga sinilas ba? Sige, 5K. Sige, sir. Kuha naman ng 5K, sir. Ay, walay problema, ma'am, sir. Releasan ta mo dayon. Muhatag ko dayon ng 5K. 2, 3, 4, 5. O, 5K. Pero magsabot lang ta, ha? Natay collateral nga pirmahanan. Just in case dili mo makabayad. Ay, love, pirmahanan, rawan di. Ay, sige na ba? Pagpirma na. Ikaw, pirma ka. Ikaw may mangutang. Salit ka. Ikaw lang, good. Ikaw na, sige na. Ikaw lang, good. Sige na, ikaw. Ikaw may mangutang. Okay, ma'am. Bukharang ka mo. Kirelisan na ta kadayon. 1, 2, 3, 4, 5. Nya, ma'am. Ops, ma'am, tayo sa kadali, ma'am. Pirma lang ta, diri, ha? Para sa atong Pirma ba, collateral. sir? Oh, mana, sir? Nya, balikon ta kasunod adlaw, ha? Sige, sir. May problema, sir. Salamat kaya ni sir. Ha! Palit na dyan ko pampagwapa, lab. Lab, mag-shopping ka, lab. Sige, alista po na ko ni Kono kanang sa'yo nindot nga brand nga Dali kuan. na. Sa'yo brand nga, nindot nga sinina ba? Kuan, jag, o Oxygen ako ang gusto. Babson, petrol. Sige, tara. Para palit na po kong sinilas kay. Oh, bati na kayo. Ayo, madam, sir. Maningil na ko. Hala na na si sir. Lab! Nanang maningilay, lab. Ibaga kuya, unsa man nato ibayad? Ano ko nga pa man tayo ikabayad? Sa una na to ni lab. Yurot na una to shopping ba? Wala nung tayo ikabayad. O kinsa man ang sala? Ikaw. Tanawa, first payment pa gani, nagtinudluay na. Bad record na mudaan ba? Oh, ikaw, good love. Ikaw naghurot atong kuan. Dapat bilin-bilin buka atong pambayad. Alam mo, be, gusto man ni mo mga branded na sinina. O yun niya ikaw, brandy di mo ganay na mong chinilas. O short pa ni mo. Bayri, sala. Nabuing, nawa mo yung tao, kwarta in town. Sige na, good love. Tanawa ra, sa pitig na pa'y halin ra sa kuan, madaginot. Diri na, bas mo. Tanawa ra, sinadra. Hala, love. Batsing ko na lang. Balibanching ko sintabos, kinsa, hindawat pa ka nag-ibayad sa imuha. Sir, wala na may nabilin, sir. Wala may kabayad, sir. Kampod ba? Ay, walay problema, ma'am, sir.
Eh, naman tayo collateral dire. Naman tayo pinirmahan dire. Mubunot ako items ninyo. Ay sir, na may kaldero dira nga daan oh. Kana lay bunlot ta. Kanan sudan ko pasig pwede din na. Ay bitaw, sudan sir. Ay, sir, kini na lang kaldiro ang akong bunloton, sir. Kay murag bulawa ni ba? Ay salamat. Kay kaldero ra ang nga bunlot lab. Sunod, kung mabalik sa kanan ako, butangan at sukoy, pabundot. Ang gani lab lab. Natanaw na nato na. Salamat, ma'am, sir. Sir, salamat. Balik-balik. Nakuha na niyang kaldero lab. Ambot, murag wala mo ko kita nagdala. Nalagay na kaldero. Ay, Ano sa niyang gibuha? atong motor guro lab. Ato mo itong motor? Tuwa na ka, tuwa ka. Wala ba ito na impas?